sa Subo. Kini ang DYKC Station ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Number KBP. And generosity will win the day. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. Lord, root out corruption and greed in the Philippine government. Bring instead a spirit of humility, servanthood, and gratitude. Lord, prevail there. Unite those who have faith in you, and build your church in part by giving them a good and just government that will protect them from the waves of human and demonic evil. We pray for the Philippines in Jesus' name. Amen. Padayon nga nagkadako ang gintang tali sa mga adunahan o mga kabus. Ang mga adunahan ning samot o gabahan di anon, samtang ang mga kabus ning samot o kauyamot. Padayon na sa pagpangilkil o pagpangurakot sa pipila ka mga lampingasang opisyal sa kagabanan. O tulong niini na tao ang tulumanon. Padayon Pilipino! Padayon Pilipino! Tulumanon nga uyagyag sa mga kahiwian sa mga opisyal sa gobyerno nga gitahasan sa pag-alagad apan di ay gihimong gatasan ang sapi o panuglanan sa mga katawan. Padayon Pilipino! O karon, aniya ang inyong anchorman. Mayong buntag, Sugbo. May buntag, Kabisayan og Mindanao. At laro po dong Lunes. Birthday Maning og Emmanuel karong adlaw. Pizza 15 ning buwan sa Hunyo 2026. Natunga na gyud ang buwan sa Hunyo. Birthday pag yung Maning Ngil og ni Manuel Do. Mao ba? May gani kinapingis gikan sa holiday ang inyong sweldo. Ba? Kaya natulong pag dunay holiday o niya sweldo, murag papana po ng mga orasa. Loko na. May buntag Metro Cebu, may buntag Tibok lalawigan sa Sugbo sa mga silingang lalawigan, may buntag lang yun ninyong tanan. Mga suki o gwa magsuki, may buntag. Mao ba? Silingang nasod, og nipon silingan morning, hapon or kadlaw inyo.
Apel lang gabi ikatong tuwas laing nason nga na ay mga Pilipinong Bisaya. Paminawa ninyo Byron Garcia unya. Tapos tangil-ngigan is Byron Garcia. Murag di maundang ligbalik us kasi man ang hinis ko tato ani. Ang di ni maundang ang uplok. Naloko na. Loyas o kuya hiloya. Ay botag nilang. Ay sayuha ingon dayo sa Randy. Randy Artiaga Santisa sa listening. Okay. Ba? Ingat siya nga, listening lang. Mao ba? Dili siya anang, kuhaan ka ng shout out kay Pagaw ko kay Bao sa morning. Kaniharag yung po na silang nagmata. Silang Inting Mata, Vicky Mata, o Giviel Mata, Diaz Danao, mga classmates ato. Mao ba? Apel as Dudong Lumabos, may buntag. There is open ang sayo sang maminaw. Si Jesus Cañete Celestial. Kanunay ni maminaw di sa Pasak Lapu-Lapu City. Ang Mactan Island. Nga gidumala ni Ahong kaya. Aba? Nakapamahaw na pamuntanan. Mayong gabi dito sa Canada. Sila nga Boslito o Gigi Gunato dito sa Ottawa, Canada. Mayong gabi, boss. O niya, nagkita, finally. Kita naming bayigan. O niya, with wala si Jima. Mao ba? Salamat ya sa pagbisita. O niya, si Manoy Junior Sosmolog, si Rafi. Mayong buntag ninyo tanan. Tuwanes lumanog na si Gapon. Amping mo na ba ya? Pangumusta ko sawa mo kuyog. Ang himong kapika si Miss Jima Susobrado. Murag nagpabilin paghapon ang kuanda. Nagpabilin paghapon ang karat. Dili ang signal sa inyong radio kundi diya sa kontunlan. Sultanis, grabe kang init. Nga inig mauwanan kagamay. Murag piso nga nabasas uwan. Unya resulta nimo maka sip on o maka ubo. Sip on sakit ranis manok. Pero ang ubo sakit sa tao. Ang labing nindot karon Byron Garcia niingon nga gibaltrato ko sa pulis sa Talisay matay nyor. Hanto nun, wapa na igyapon ka mausab, no? Naloko na. Kada pagka-oblog ni Byron Garcia, wapa na igyapon mausab. Hanto ka ron. Kinsa may pulis nga mo maltrato ni mo. Nga bisang ka di sa kumuto ang imong itlog ipiktan sa pulis. Sayate Mao na. ba? Imposible sa kainyor. Og ang mga pulis, hubuang ka nila sa purol kay napriso ka, wa magyud ka mapriso. Wa magyud ka iso og detention cell kay pasangil magagubo-ubo dito na. Nitaas ko na ang iyang blood sugar. Anong wa man katuubi ni or? Katong pagtuo sa imong ate nga si Duleng, si Lalay nga tuo pre makaayo nimo katuubi dito. Haskang di malasa kinis Byron Garcia. Tanawa balikan ko ni gisgot unyang toton kita taas nig kutay ang iyang sugilanon karong adlaw. Naloko na. Anton ugma, Anton Bernes sunod si Mana. Na istorya pa nako tong abogado sa nikihan niya. Maton pa nga niingon tong abogado nga patay loya sa kong kliyente nikihan ni Byron og istapa. Convicted na. Dili Mandawi City Court gapon ayay pag-abot sa husgado niingon man nga konbiktado sa Byron. Ang sirip follow up dito inig-abot sa guardhouse sa Corona del Mar. Moingon naman dito ang gwardiya nga, sir, di ay nagngita ni mo storyahan ka sa telepono mo ana sa inyo. Inig-abot dito sa balay ay istorya sa sirip o sa ang kumpiktadong estapador nga si Byron Garcia, nga lang ay og mulaos ka rin bago lang yung kong kalimpyo ring akong AK-47. Di itaon makasun ang sirip kay aron birahan ang kabtangan ni Byron bugti sa iyang utang sa iyang kliyente nga mukabot og 600,000 kapin nga matod pang Byron di ay akong gibae bago na kong gilimpyohan na akong AK-47.
Hangtod karon ang iyang conviction nagpabilin gyapon nga wa makuha sa sirip ang iyang mga propriedad aron ibayad sa iyang utang ngadto sa magpapatigayon. Estapador ning nako. Estapador ning kanahan na rawan. Ganun wa malang tuobi oy. Ganun dito gidapa man dito sa Talisay Regional Hospital man ha. Naloko Dili man nasakop sa Talisay City pero nakoy nadunggan nga si Samsam Gulyas mo inihungong. Ipadana dito sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kaya murag din ako numayog memories Byron. Ang pangutana na to diha si Byron Garcia nganong dali man kaayo nga naka-refer ang hospital sa Talisay padung sa Vicente Soto nga kanang taga-probinsya og mag-refer kanig pasyente sa Soto pirti man pagkadugaya. Ignore naman ka nga sa mga sakop ni Dr. Aquino nga wa magibig bakante oy. Naloko na. Pero si Byron nalagi bakante niya, Dok. Si Dr. Aquino. Oh ba? Dali kayo. Basta bastos gani, dali kayong makareserba. Ay montag ni Bay Abel Bayang. Morning, Bay, ha? Tuanis kadagatan sa Timog Kalibutan on morning, Bay. O niya, si Botsoy Blajik diha, boss. Matay. Gimingaw ko ang kanta ni Mike Rama. Taon lang, boss, ha? Taon lang. Kay murag na-absulto na ba? Matay, yaya. Na-absulto taos Mike Rama sa iyang kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act o Republic Act 3019. Pero, wa sa ma-absulto atong iyahang nepotismo nga hangtod karon ni ingon ang husgado nga football gyapon Mike Rama. May buntag sa kugihan og batan-on nga kapitan diha sa Green Hills San Fernando si Kapitan Robin Jacob Borinaga. Kaproben, ako manghinaot kong mudaghan ang imong kaliwat nga sama nimo kakugihan og maalagaron sa katilingban. Si Manuel Sos Jr. Molo, morning Manuel Jr. Salamat sa pagbisita ha. Kanya si by Justin Ongria, ang Filipino version ni Justin Bieber. Morning, bye. Morning. Totoo. Kanya, silang boss. Totoo lang. Kaya ka na lang, totoo. Kaya ako sa masahon ni tanang mga balita nga karong adlaw na ba? Special session daw. Karon totoo lang ha. Kaya ito lang kay di ay mga balita ni Byron onya ni balikan ko ni onya. As usual ang atong format dire mag-interview tag usa, hisgutan si Byron og tamas ginawa ni kauman sa interview. Paita. Di pa naghana din kang Byron oy di may magsilbig. Yan na balikan tani. Adira. Si kanhi ang na-football gyapon nga mayor sa Nagbayan Sugbo, kanhi mayor Michael Rama o kauban sa 5 ka mga sakop sa Bids and Awards Committee kon back diin silang Lizel Calamba, dili taga Laguna. Lyndon Basan, Conrado Ordista, the third Attorney Jade Ponce or katong Genesis. Attorney Jade Ponce o Dominic Dilo. Ang kining 5 mga sakop sa Bids and Awards Committee nga gikihan agis sakaan ni kaso sa ombudsman ngadto sa Nigang Bayan ubos sa Republic Act 3019 kining Anti-Graft and Corrupt Practices Act kabahin sa pag-award nila sa 3 ka mga kontraktor nga maghakutay basura mabilang kubutan ni basura may butag Attorney Jimbo Burgonya ang ahente basura. Then gi-award nila in 2021 ang paghakot og basura ngadto Jumara Construct kani partaka kontrobersyal gini dito ng Glenilla na kontrobersyal sa ni ang SCM Hauling Services og ARN Central Waste Management diin ang sa Nigang Bayan 7th Division ni hulagway ni sa maong kasong gipasaka sa mga bulayog nga tagag-ombudsman nga depektibo kuno ang criminal information nga gipasaka sa husgado ubos at aning maong balaod. Abselto sa Mike Rama ni maong kaso og ang ubang mga og ang 5 ka mga sakop sa Bids and Awards Committee apan nagpabilin pang konbiktado sa Mike Rama ni atong iyang kasong nepotismo nga iyang gipirmahan ang kontrata employment contract sa iyang bayaw
nga si Gomer ug si Elmer nga igsuon sa iyang langga-langga malo. Ni saler gyud ang sigig-singgit ni may klama nga Yawa! Pawa! kay ang mga yawa nga matod pa ang mga yawa nga nagsumbong na sa digang bayan ni pawa. Yawa! Pawa! Ano na diha, hinugdan nga nakamog na sa kanta nga perting nindota. Okay kayo? Okay, Mike, okay kayo? Paggawas, si Sarian, paminaw mo. Tanawa. Akong kantang Boss, Botsoy, dira boss. MJ, anak na mo, Iyay. malo, Ayay. iyang mama. Yan, saktura ni boss, kaya bati na kayo sunod. Di ay batang boynas dito San Fernando, Raymond Castañares. Mau ba? Ang harvest ni Bihaga po sudan nun. Sige lang ang pang-harvest o sudan nun di mo na. Samtang, are, sa tari, napailain. Karuan daw posible ha, magpatawag mag special session. Gingon ang special session, ipatawag ni sa executive. Ang executive, ingong mo presidente sa nasod, ang bangag Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Namatod pa, kagahapon atol sa I don't know, unsay ko anay sa Jesus is Lord, church service ba ni, or misa sa ato ang Katoliko ba? Kagahapon, ni diskurso dito, naghumili si Senador Joel Villanueva, din ang GIL or Jesus is Lord movement, nango nga gipanguluhan ni siyang amahan, nga si Sibak Party-list Congressman, Eddie Villanueva, katong, Amen. Matod pa ni Senador Joel Villanueva nga kung magpatawag og special session ang Senado, kinahanglan nga moadto gid siya. Iyan tumanon ang kasuguan sa atong batakang balaod. Walay kaubanay ni. Naloko na. So motambong si Joel Villanueva kay paldo na. Posibleng din na po sa ikiha. Apan, matod pa, 13 na sila. Mahimo lang legitimate. Unya nga Senate President, si Sherwin Gatchalian. Ayay! Unya sa impeachment trial unya ni Vice President Sara, si posible nga si Senador Kiko Pangilinan o si Senador Chis Escudero mo'y mahimong presiding officers kay dili man ni abogado si Sherwin Gatchalian. Matod pa nga, kinahanglan yung mga abogado ang impeachment court aron makasabot kayo sa mga proseso di pareha ni Tito Soto nga kanuna lang na bulaga. Askang away ning mga kanahan wa ginungdan. Matod pa Senador Joel Villanueva, walang kampihan ang banal na batas. Higa ni Lemonolte. Murag yung kanang taong bayan, gamiton taong bayan, Ginoo. Pero behind ani puti mga tulisana lagi at Jinggoy tanawa. Sa ikatulong higayon si Senador Jinggoy Estrada wa na gyud labanis Ginoo. Kay matod pa si Jinggoy sige lang palabas Ginoo na absuelto kaduha kay gayon. Karon ikatulo ipapreso. Pero sige lang name drop nako goy. Ano di maayo ni goy. Samtang si Senador Rapi Tulfo nihinga ni atong 18 ka mga kanhi Marines. Sakop sa Philippine Navy ha, Philippine Marines. Nga mga kargador. Katong mga kanhi bodyguard ni kanhi Kongresista Saldico. Namatod pang nga Rapi Tulfo sila mga kargador apan karon si Rapi Tulfo gihingan na po sa mga netizens og mga butakal. Kay motif kuno ning mga batan-ong babae tag 250,000. Tikas buhis ninyo no. Bisan og nag-birthday si Senador Bongo kagahapon. Matod pa niya padayon siyang nagsigig atiman. Sukad pa na itong pinsa 12 dining buwan na pag-holiday. Dito sa General Santos City og silingang mga lugar nga naigo sa linog ni atong niaging simana pizza 8. Dungan to sa klase yun. Nga matod pang Senador Bongo dili importante ang birthday celebration kundi importante ang pag-atiman sa mga nabiktima sa kalamidad sama sa iyang gibuhat sa dugay ng katuigan sukad pa panahon nga
dili pa siya senador, ubos sa administrasyon ni kanhi Presidente Digong Duterte. Matod pang Senador Bongo, kinahanglan nga atimanon ang mga nabiktima nga dili madali pagbangon tungod sa grabe kakusog na itong maong linog sa ngiga. Samtang nagpadapod o ginabang nito ang ubang mga senador, ang uban po nagpa-picture lamang. Short of saying, nga gibuyag silang senador si Escudero nga, mas may unta. Dili lang magpa-picture, kung dili, mag-apon-apon og mga hinabang sa mga nabiktima. O niya, padayon tang mag-ampo sa kaluwasan sa mga nabiktima sa linog dito sa Mindanao. Dito sa Erwin Tulfo, nagpa-picture-picture ang itong ukoy. Kinana na sila mga Otoplok Brothers, ha? Kinana na. Samtang, Onyas, Merkulis, tangilngiga na yun, humandak pa si kanhi Ilocos Governor Chavit Singson. Karong Merkulis niya sa, posible ugman na. Aron, ipadayon ang ilang promotion ni Boss Willie de la Fuente nga dakong derby pagahimuon diha sa New Star Hotel karong Miyerkules. Hasta nga ubos din sa promotion nila ni Boss Willie de la Fuente og ni kani Governor Chavit Singson nga gidakop tungod sa kasong cyber libel. Mao ba? Basta kontra sa administrasyon, pusak. Mukontra kas bangag, pusak. Ay butang ni Coach ang Konsyal Eric Kinain. Good morning na, Coach. May buntag ni Cathy Himpiso. Morning, ma'am. Unya, si Raymond Castañares, mon. Naghan kay kagkuanda. Sige lang kay pang-harvest. Nagsudanon sa BPO nga, buwangan dia San Fernando, matay bugoyan mo mon. Si Dudes Litrada, good morning. Naglantaw ko sa imong live dire sa Village Burial Bayawan City, Negros Oriental. Uy, sinidota ninyo niya, boss. Matay makalaag may dihada. Nako'y gustong tanahon din na, boss. Bayawan City, Negros Oriental ni si Dudes Litrada. Morning, boss. O niya si Butsoy, bugoy di boss Butsoy. Boss, morning na ni mo. Depay, kinata before tamo commercial break, o niya, umarag na hurot mo diri, tanaw na ko, depay na mga nagtanaw lang, pero di na ko makita. Balik na lang, alas 7:44, standby. Balik ko man ane kay si Byron Garcia, ganahan kong i-mention sa tamas ginhawa. Alas 7:44, balik ko manani. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Time check hatod kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Time check hatod kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Upascor. Ug hatod usab kaninyo sa Life Extension Vitamin D3. Ang atuang immune system kusog kaayo kung healthy and digestion ug limpyo ang atong kolon. Ang maayong balita, naa na kita og Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Epektibo kaayo sa 2 to 8 hours gikan sa pag-inom, mugawas ang giko na dili dapat nagpuyo sa atong lawas. Para sa mas maayong resulta, mo inom sa Super Fiber 15 minutes bago mo kaon pamahaw sa buntag o bago matulog. Ug ang Life Extension Vitamin D3 pag umanog kaon. Para sa healthy and good digestion, mag-inom kada adlaw sa Super Fiber. Mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric, ang hindi makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Mga misis, may pasabog na hindi nakakabingi, kundi nakakabango ng damit. Kabloom! Ipinakikilala ang Charm Fabric Conditioner. Ang Charm Fabcon ay may stay fresh technology, kaya damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Kabloom! Subukan na ang Charm Fabcon. Bangong! Kabloom! Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Gikan sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Ing-ana kung smart ang dishwashing paste na ay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power ×2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Naku, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ready na ba sumakay? Ang buong
Sa To Go Travel, biyahing pinasayagyod ka. Libre na ang 50 kilos nga bagahe. Libre pagyud ang pagkaon. Sa tibuok biyahe, komportable ug spacious ang cabins. Napakay legroom. Mura kag nagbakasyon. Bisag nga biyahe pa lang. Daghan kayong activities on board para malingaw ang tanan. Mas barato pa kung group travel mo sa pamilya o kahit barkada. Sulit, saya, sa Tugo, let's go! Download sa To Go app o adto sa pinakaduol nga To Go store o travel agent. Sulit, saya, sakay na sa Tugo! Opascor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay kibalagiya sa mga mamumuo, mutahod sa gahom ug katungod sa mga mamumuo na himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Opascor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalambuan gitumong alang sa katawhan. Wow! Kaprisko sa mga karne ug sakto kay kilo. Ako ning paliton, Mari. Uy, di mahimo mare, ako na ning kinumpra. Tuloy ko sa mga palitan, B. Gusto ko maniguro. Daghan na binuaros ni pamaligya karne. Aron sigurado, adto palit sa Enzo's Meat Market. Ha? Enzo's Meat Market? Dili lisod pangitaon, abli sila gikan sa alas 5 sa buntag hangtod na sa alas 8 sa gabi. Gaasad sila sa Carbon Market, abli gikan sa alas 12 sa tungang gabi. Hoy, Mare! Bayano gibiyaan na ko ay! Asa na ka, oy? Asa pa? Di mo adto ko sa Enzo's Meat Market! Enzo's Meat Market. Piskong karni sa Enzo's Meat Market na. Tana! Ang Enzo's Meat Market ati man kanunay ang ilang tatak sa imong budget daghan gyud kag mapalit tungod kay kanunay ni silang nagbaligya sa presko barato og limpyong mga karneng manok, baboy ug baka sa tanang branches nga gikatag sa tibok Sugbo. Ang Enzo's Meat Market libre pa gyud ang ilang delivery sa kantidad nga sa kalibo lang makapadeliver na ka sa labing duol nga branch sa Enzo's Meat Market diha sa imong nahimutangan. Kini gipadagyaw ginuman ni Mr. Judel Reo. Alas 7:53 na. Si former Congressman na Edgar Sarmiento. Karon taon, Byron, ikaw man, ane. Ako ta, unsa man yun yung special session na ipatawag sa executive. Unsa man ang mga dinalian o ang mga importante o unsa pa. Or special session na nito elect sa tawag nila legitimate nga Senate President posibleng karong adlaw. Si Congressman Edgar, may buntag kong, may buntag nimo. May buntag sa tanong ng bino sa imong programa. May buntag sugpo. Congressman Edgar, tulo imi in taon og unsa man gid ka importante ang special session kay ang Kongreso ron sama sa inyo ha sa una dito sa ubos may oranan og ang Senado naka-adjourn pa sila balik unya na sa 4th Monday of July. Now, Pizza 27 na ka sa July. Now, sir, unsa man ka-importante o nganong kinahanglan ang special session? Kung minumdumgod ka, ang official calendar sa Kongreso sa 20th Congress, no? Ni-adjourn atong June 5 officially. Pero sa gikan sa June 1, 2, 3, Miyerkules, duha ka adlaw, wala gyud sila magsesyon nga sa Constitution kinadili na kay kinahanglan magod nga dunay abiso either houses sa legislative branch, no, defined as Congress contain ang House of Representatives ug Senado, no, pareha sila kalendaryo. Apan tungod sa away lagi sa leadership sa Senado, wa naman mutunga ang Senate President nga si Alan Peter Cayetano. Now napugos katong June 3 ang 12 ka senador, kundi kalit lang ito nga si Senator Chis Escudero sa Senado, doon na sila gitawag na eleksyon. Ilang gitawag na tanan na vacant kay para nila doon na may quorum. Papaagi sa gitawag, may balik-balik na ka nga kanang gitawag Avelino o Cuenco nga doctrine. Ikaduha, kanunay na po nagibuhat sa Senado sa panahon ni Senate President Rion. Kundi indusi sila, nagpatawag sila. Klaro magyugihan ay nila ang ilang jurisprudence, ang Senate rules, tanan-tanan. So nagpatawag sila, nila quorum, numero 1,
para nila ang definition karon sa Senado sa legal nga pamaagi 22 naman lang ka miyembro ang duna. Yes. Kaya na-preso naman Si Jinggoy. in terms of si Jinggoy, putabot person, PDL, person deprived of liberty. No? Putabot temporaryo, wala kay katundanan, nga doon na kay ingon nga freedom protocol. Gidid-an siya sa iyang kagawasan. Gidid-an ka, kay doon na kay kaso, tari sa Sandigan Bayan. Yeah. Klaro man yun na sa Republic Act 7850 kung di ko masayop ka, no? Doon na gani ka kaso sa nga plunder, automatic suspension ka na. Okay, di pa man. Kadua, absinsya man yun si Bato. Alam nga mapakitaon, di gani makita. So, 22 na lang yun na karon ang miyembro sa Senado. Kaya nakita nga, all members, active members na ka. Di mo pwede nga 24 kung mamatay, no, 24 di na pwede ka. Doon So, na usbo mo na. Congressman All Edgar, karon, kaning giingong all members, kinahanglan ni, or kanang 22 warm bodies ang pasabot? warm bodies gina ka. Para na ko nga, as a former member of the legislative branch, for the definition will fluctuate. Tumabita wala ingon nga, all 24 members. All members, kaya na, normal mo. Kaya pwede nga, nothing is cast in stone. Now, nga rin sa ingon nga special session, kung minungdong ka, tungod kay wala mamuto nga, doon na yung mga pending agenda. Ang ilang taong gigukuda na ang mga appointees sa retirable nga members sa armed forces. Kaya wala man, daghan ko na lang na pending, pila ko ito kabuok. No? O ba nga agenda, doon na yung mga kinahanglan sa Senado, nga legislative branch, mga maliyok. O, tagaan na yun, ingon na ito, sakto yun nga. Nipon, ang Senate President, pamlaki ang ipangita yun para wala na istorya, kanang 13 kabutos, 22 plus 1 para wala na ilalis, at 12 plus 1 para wala na ilalis ka. Sir, So, kaniyot kayo, posible Congressman nga, Edgar, yeah. ang dili man mahimong mag special session ang August body bot pasabot kaning kaning legislative Kailangan yun ka nga, kun magpadala o why hangyo ingno na to hangyo gikan sa executive executive. Sir, unsa man ka importante gyud ay ang giingong mag special session for what reason, sir? Number one, para guna kong rason nga, tagaan yung kanta, masulbar kay the Senate, as an institution should cure itself. Kinahanglan ang mga senador, sila rajit matampal sa ilang ingon diferensya diya sa sunod, no? Pamagi silang house rules, dili sila pwede matiktaran sa co-equal branch of government, no? Bisag nasayod ta nga sa atong paggobyerno, no? Respetuhon man gyud sa legislative branch ang leadership sa executive ang presidente. Labi na gyud ang co-equal po sa judiciary. So permi gyud na murul gani ang Supreme Court pumaagi sa lalis sa legislative branch of executive, doon na gyud na ingon nga nakulatilya. Kini dili ta mahilabot sa co-equal branch. Labi na gyud ang legislative branch kay policy maker, no? Kundi maunta ni ang interpretasyon kung kami magani pa hukom. Apil na silang hukom diha sa gitawag nga Abilino, Cuenco, at doktrina nga gigamit nato karon. Congressman, kining Avelino versus Cuenco in 1949 daw. 1949, yes. Sir, epektibo ba ni or naabag hapon ni of the same wording sa atong Constitution in 1987? Nalagyapon na lang kay any ruling of the Supreme Court is considered also as a law of the land. No? Bigin na pwede mo agtangka. Kanunay yun na gibalik-balik. Di lang karon aning lalisa. Ibalik na atong 2015 kundi nalalis po ang Senado. Gigamit na no, sa ni former Senate President nga panggiitan ko na itong Tagalilo. Si Drilon. Ngipod kayo. Drilon. No? So, puro gigamit ka. Karon, importante, so nakikitawag pa man ko doon na pagit ang statemanship. No? Karon si Alan Peter, anigala na to Senate President, tawagon gapon, former na ganit ka. Di na ko pwede katawag kay ano, ako mang respetuhon ang lihok sa Punyo 3 sa Senado. No? Sir, kaniyot Congressman Edgar, unsa man gyoy, asa man kita mag-iniphanay ani to legitimize the presidency of Sherwin Gatchalian. Aritas
22 or aritas 24 nga nagkinahanglan tag 13? Ang atugod kanon ni balik-balikon anang sa duha man gud ka moingon sa lapit. Ari gyud na sa 24. Moingon sa alangan man katoy gayon na good na good. Klaro good do na good session. Pila naman mo magyapon ka sa Abilino o ginaludok ko din. Nilakaw ni talikod sila nagpabilin 12 na lang. No? Kaya nagipangita mo sila tunga mo diri sa Senado. Kaya na tayo trabaho. Mabito gipili mo sa Republika, no, para mulingkod mo, magtrabaho mo. Wala mamingon dito nga tugutan mo, pamaagi sa boto sa katawhan nga mo absent mo, dili. Pagtrabaho mo, maghimo mo palaot ka, narohog yun nato na ka, no? Kanang sabton lang, sa binugoy nga storya. So ako, arigid ko sa legitimate, kato ilang pagtunga, wala man ang uban, luna may sisyon, katurang, kita gani kayon. Katoy kayon na, kuminom ko, sulti ni mismo, ni Senator Marcoleta sa iyang TV show, kunin na nasipya sa sulti nga, di na sila ganahan mo ito nga, kay napulo naman lang sila ka. Stilan. Now, so, ino na itong napo, 22 sila 12 gihapon. Karon pa ko kadungog og naay ningon nga acting Senate President, Congressman Edgar. Nabili naman ko ito ka, klaro-klaro, sa 22, wala naman si Pato. No, gikan sa gitawag na ito nga, Mayo 11, nagkaroon na sila eleksyon, kalit na ito nga si Pato. No? Nga pagka Mayo 13, for the first time, nagpili sila sa institusyon. Mayo 14, nakalit lang magtan si Bato. Nakaroon, fast forward, Junyo, na 3, wala na sila mutungan, nasamok na. Siyempre, doon nagkontrabaho ka, mutawag yun ka o quorum. Naaman, nagkaroon na sila eleksyon. Higayon naman, kaya nga, no, nibalhin naman nila, no, gikan sa 11-11, nibalhin naman ang usa ka senador. Sir, Congressman Edgar, putunti ka, ang quorum, 50% plus 1. Ang quorum ka is, klaro ginaka, minimum number of required. No? Currently, no. Bot pasabot, bisag 22 sa sila, kinahanglan nga, 12 Gs. Kung ano mo tubag ko, kay kitagaan namang good o ngipon sa Sandigan Bayan, ang kaso, pamaagi, pagbitbit ni Jinggoy, dito na sa ingon sa Sandigan Bayan. So, ang 24 na naog sila o 23. So, by legitimacy, 50% of 23, di mo pwede nga. 12.5, di mo pwede ka. Oo, pitaw. 12 yun na. Mo nagitagaan yun na. Legitimacy nga nung 12 na. Kaya nga no, na-preso man si Jinggoy. Kitagaan siya o ingon nga gigamit sa Senado, ang ingon nga balaod sa plunder, kundi klaro kay sa section 15 man siguro to ka, kundi kumasayo pa, nga doon na gani kay kaso nga plunder, automatic suspendido ka sa imong trabaho ka. No. Deprived of liberty, wala ka na kapasidad. Congressman Edgar, na ay importante para sa katauhan, not for the Senate presidency or leadership. Ang importante nga gipangitas mga tao until karon, even ang mga netizens na itong atukas abroad, nag-ma-appeal ba daw? I don't know kung doon na kay idea ni ma-appeal ba sa ilang special session kining anti-dynasty bill dito Senado? Dili na pa, lisod na kayo. Ay. Na maapas, wala pa rin. Hanapa. Usara, pila na good special session, I don't know kung pila ka-adlaw isu. Pila may maximum o mag-special session? Pila mga ka-days? By provision, gidunta ka, by law, the date of special session is dependent on the request of the chief executive, no? So, pero kinahanglan yung klaro yun, nanong doon ay unsay agenda at tubangon, pero usag yun na, bigyan na malalis, usag yun na angay at tubangon niya, kanang leadership yun sa Senado, angay tambalan kay para nila, panahon naman ko doon, nga surbarog yun na nila ka. Di mo pwede nga ugmagmaon na. Bukas, no, nga, trabaho, pero apan. Abutan nga, abutan, Congressman Edgar, unsa ning dinalian nila, nga mag-special session man, ang ilahang sesyonan karon aron mahuman ning mga balaodon pero dili kaayo sa among tanaw dili kaayo tunog ang mga posibleng ilang sesyonan kay ang gikinahanglan kaning anti-dynasty bill unta nga mamahimong balaodon then posibleng mahimong maapil na
sa State of the Nation address ni Marcos on yes 27th of July. Sa siguro na ka, posible na, dita ka pa sa kuan na dagan sa request sa presidente, kaya depende naman ko ng special session. Pa ngayon, unsa gyud ka importante ang ilang gipangayo sa presidente. No? At kana ibutang magyud na sa request gyud sa presidente kung unsa gyud ang iya gyud pangayoon. No? Sura. Wata masahin na. Lisura ni Congressman Edgar. Mura mag awkward kayo nga mag special session without specific bills ka ilang itakol para aning mo tumong. Kay karon manggod ka, klaro manggod, wala pa manggod magpatawag. Wapay ingon nga komunikasyon gikan ang Malacañang, no? Na ingon nato na si Sulti Pamanis sa Senate Pro Tempore nga si Sherwin Gatchalian. Pasig magpatawag, no? Si ang presidente ng special session. Preparado na po siguro si Joel Villanueva Mutunga. So, mo na karon ni ingon nga ni init ni istoryahan masig kalitra kay usahan tamon mulihog magyapon ang ingon emisaryo sa magkakagahong kasi kaya tato nga magpahiring magyapon di mo surrender ka muna nasabog na kay kanagod ang history po na kung gitunar po si the person of Alan Peter Quetan is totally different that of the father. Bitaw tinuod yun, no? Nahimo sa mayor sa Taguig. Gubutiro man ang Alan. Gubutiro gani nga nagarabang mura bang he was the mayor, no? Same formula sa ilang council. When he was our speaker then. I think that was our 18th. Sa inyong panahon. Speaker po ni, away po ni si Lord Velasco. Dito kaya po may nagsesyon na ka sa usa ka lugar diri sa Manila. Kaya ano, wala, gisirad habang kibipadlak ba ng among plenary. So, ang session hall mo, gisirad sa Kongreso. Dito may special kay nasuko naman si Digong at nung higayuna. Kaya di magin sa mupiya sa lingkurana. So, eleksyon, layo kita ang piya. Pili na mo si Lord Alan nga po, Velasco at ayaw na. Stilan. Now, sir, ano sa mahitabo? Posible ba nganong naamay giingong acting Senate President? Aton in the first days after sa ilahang atong pagtungan ni Chis Cordero, lingon sa acting Senate President while mahimo ba na acting nga naaraman si Alan Peter Cayetano not in his absence? Because remember, ingon man go to elect ka, pagtudlo ko no sa Senate President, kinahanglan gyud ang full membership sa House. No? All man go. No? Wala ba ingon nga to declare all seats vacant. Gideklara na ba ito tanan lingkuran sa Senado, tanan opisyal bakante. Nalingon ta nganong sige, acknowledge na yun nga si Win Gatchalian yun ang acting karon nga Senate President by virtue of his being the Senate President pro tempore. Kaya nga no, ultimo ang lagda niya ay naputol. Libuga bitaw na acting na naman to sa Alan. Ang Senate pro tempore mo yung automatic. Mo automatic nga mamahimong acting Senate President at kung in the absence kung wala out of the country na pero na may acting. Oh ba? Libo ko ganong na acting karon posible inig tambong ni Joel Villanueva posibleng 13 na sila unya karon inig ka 13 nila si Alan wala former Congressman sorry ano putol i-acknowledge na maguna ka sa different diplomat sa lain nason nga leader sa Senado karon ang pro tempore kay di na mamutunga si Alan Peter Cayetano. Ikadua, ultimong House of Representatives ila rin kunatuuhon nga leader si Sherwin Gatchalian. Ikatulo, ang plantilla, organic member sa Senado, ang ila acknowledge nga leader karon by virtue of that act katong June 3 si Sherwin Gatchalian. No? Ikaupat, katong Independence Day, no? Kung diin ang presidente, i-acknowledge kang ang acting Senate President, si Sherwin Gatchalian. No? So, kana klaro gid kayo, kung ako si Alan Peter, alangan magbutbuot ka nga, wala may maminaw ni. So, kinahanglan nga, statesmanship unta ang gihangin nato kang former Senate President,
Alan Peter Cayetano nga hunungan na natin yan, no? Ang imong gibuhat ko, murag imong gibahig ang altong republika, daan na samo kun pa. Kay magpabilig yun ta, kay nagtuo magyud ta nga, ang usa nga tao nga, doon ay gatubang nga kaso, dito magininusukot kung ka, no? Na importante yun, nga paminaw niya, kung sa atong republika, ang hangyo yun na to ka, tanan gani, musulod ka sa bang gobyerno, mabitaw nga matunga ta, doon na yun ta kay accountability. Masagyat gani ka, no? Kung impeachable ka, at ba ang ginimong kaso sa impeachment, kay doon na ka may sala. So atong gidawat po ka, pabagi sa imong programa, nakaroon ang taon na libog naman, no? Kay doon na kaso si Sara, Sara, doon na po kaso si Martin Romualdez. At ito'y butang, ang katuntan ng tao nga naimbol pa ng pangawat. Asa ka na sila doon na isyo, ang uban, o sa dako-dakora, pero nagpaabot ko kay Musalig, man ko sa ombudsman nga. Madut lang yun si Martin Romualdez ka. Lagi, yes. But, sir, until now, bisag ang katauhan na mo. Mura magkuwang guys, pagtuo nga madut lang kay until now, iingon si Ombudsman Buying Remulla nga first week of May, nilamay naman, hapit na po mahuman, katunga na rong buwan na sa Hunyo, until now, si Martin Romualdez, malagi makasuhi. Ang ako nagsalig ko, hinaot, pabinano ko pulo kay tanan ni istorya, naman, pero kabalo nakot ka, igon dipindi ba, pero mararang na lang yung ombudsman kay kanto si Martires, wala magyud gibuhat. Wala po yung gibuhat ito. Klaro magyud nga doon na, no? Nga priso na, buban, katong apil sa Bulacan, kidala na yun, dito sa prisuhan ka, apil na gani ang katong si Diskaya nga, sa una diha siya. Bitaw na Senado? Bitagid gani, so, put pa sa bot, no? Nagliyaw kinagyod ang ato karon ombudsman, no? Ang paragon ako, ikaduha nga pinakakusog katawag yun. They're not even the vice president as the spare of the president. Mamagay itong konstitusyon, no? Kung dili ang ombudsman pa sa gamiton ron na opisina nga non-political, makasala yun gani ka kaso. Pusas yun ang dapat. Sa ombudsman, diha pag yan ay. Diha magita ka tuguti ko na ingon na buta ta, na bungol ta, na amang ta sa panahon sa unom ka tuig. 2016, 2022 po din, halos tanan nahadlok ta kang Presidente Gong. Dito na nagsugod. Na nawala na karon ang hipon sa balaod. Now, napailain Congressman Edgar. Nalapay concern na manabanggit man kundi mo si Corley Diskaya nga gibalhin ang gyud og regular prison. Doon na sa giingon nga labing minus 150 ka mga government officials, mostly congressmen. Sir, Region 7 alone lang, Cebuan buol na lang. Doon na kay hint, without mentioning their names, doon na kay hint, og pila ka buok ni sila? Well, ang resulti magud ka, ang appeal ko na, no? Murag 29 raman ka. So, mantag na ibahin ang Cebu ug Bohol, kay murag dagandagan na rin nakasa. Oy siguro, pero obserbaran magud nila tungod anang gitawag Anti-Money Laundering Council, kanang AMLAC. Nakit ang yun nila tanan ang lihok sa kwarta ka. Maunang dito, pagtanaw yun nila, kung kabantay ka, wala magani, pero away ka ron, sa tunuray lang ka, away yun si Boy, kung si Speaker, kay parehas ko sila Pratt and Birds, no? Di ba protected brothers sila, Congressman Edgar? Puro nakita nilang liw sa kwarta, na story yun si Boy, klaro magina na. Ayan, kamo magidana na, Mr. Former Speaker, ikaw magidana, o si Saldico, ang promotor anang Ghost Project. Kundi, na-prueba na magina karon sa PCIJ, no? O kining lihok sa investigasyon, kanus agyo din nagsugod ka. Balikon na to. Nagsugod naman agyo natin ng Ghost Project. Nagsugod yun katugtuig na 2018. Kundi grabe kay ang insertion dili sa Kongreso, kundi sa Department of Budget and Management panahon ni Secretary Ben Jokno. Dito gini massive ng Ghost Project insertion. Sir, di ako'y palihog lang, Sir Congressman Edgar. Amigo man mo ni Secretary Vince Dizon, just kuan lang, hint lang pananglitan mo. Ingon, na ay mga kaniadto, pagsugod yung kabulabog aning flood control ghost projects,
doon na to'y mga ghost gyud. Pero karon nga nahulong ang investigation sa nagkalain-laing chairman anang Senate Blue Ribbon Committee. Murag nawa na ang mga ghost kay gitrabaho og dali-dali daw matod pa sa mga contractors nga giparkingan og sana nasagasaan og pondo. Sir, palihog ko no sir kung murag naa di resibo ang giingong katong mga ghost nga dili na ghost karon. Dagan pero murag nagukod og trabaho. Tanaw lang na to unsay dagan gyud no. Asa gyud ingon na to ang ngipon gyud ani nila. Kay para na ko di man magukod ang tangan ka kay no. Kanus Aragon ni sulod si Boeing. Si Ombudsman Rimulya pagka-ombudsman. In fact, ang usa gani dia nga ingon nga workhorse gani si Buano Magani no si Clabano si Deputy Ombudsman Miko Clabano. Labok pero puro kadaghan ka sa kaso ka overwhelmed sila dili makaya no wala to na senador ultimo kanina atong higala po obasufiko ang trabaho ko di pati na ang ingon nga enforcers of law including the National Bureau of Investigation. Grabe gid ko ni ilang trabaho. Investigasyon diri kay di magkud pwede nga mag-akusar ka sa gitawag nato nga preliminary investigation do na magkinadaghan trabaho ka nga kinahanglan isaka gyud tanan-tanan ebidensya kay mag-unsa ba ng kaso kung wala ebidensya. Og weak sa kayo. Mabasura lang. Di magin mahimo so nagdungan-dungan kini ka karidapita sa House o sa ingon sa legislative branch ang kaso diyan importante kay tubang nila ang impeachment kang VP Sara kundi dito magin nagsugod ang tanan kung imo bantayan ang ilang schedule May 11 nasayon sila nga wagin mo babagi sa Supreme Court ang ilang pamagi di mo ni kalit lang tungas bato para makaduna aron mabahay ka kay ilang direction ka murag ang playbook tanan kung imo bantayon apil na ang response no sa legal counsel ni VP Sara wala siya isubmitar nga mga ebidensya sa akusasyon sa iya. Ang iya lang, technicality, dagan sa permit sa Korte Suprema. Court. Namingon siya nga, hunungan ninyo ka-illegal, ilang gibuhat, wala magit. Padayon ng kaso. Ang pait lang yan Congressman Edgar, ang kuan magod kanabang ang katawan bang naipit og mayo gikas ang mga katawan ekonomiya nga dugangan pas mga kalamidad. Programa ka, ibutan na to ha. Painumduman ta kung tanan unta nga kita Pilipino ta. Katungod na to, doon na tayo kidapigan. Apan katungod po na to, kita tanan, maminaw nga, makasalakan ka sa Republika, priso ka. Correct yun. Ayaw kita na nga, wala nga kay ingunani. Ayaw dili kita, kay ingunani ka niya itong tindog, wala mabiyaan yun, ang Republika sa Pilipinas, maripublika ka man, o sa bakan, may padgong kita, singon nga, o di na taginan, demokrasya, gusto na tag-ingon nga, authoritarian, Madong nata ingon na mabiyaan na gyud tas atong mga silingan sa atong samot yun. Asayan, no? Mabiyaan na ta. Layo na ta no sa Tinoray. Congratulations ka. Tubang sa atong nasika, puro lang problema. Unsay imong awhag sa mga naminaw na to labi na gyud sa tuas abroad karon nga ang uban ani mo replay na lang unsay imong mga pahimangno nila kabahin ning kasamok sa politika nga naipit ng mga ekonomiya. Ang samok sa politika sa Pilipinas unta ang problema kay atong gipersonal. Ang ato lang paminawon ang social media lang ayaw. Ato unta i-check subayon gyud nato unsay tinuod kay karo magyuna. Unang balik-balik gyud ako nga ang Pilipinas ang problema kanos agud nagsugod. Di na konsulti ang personal kundi nagsugod gyud ang grabing problema. Tuig 2016 kuto 2022 kundiin no ang usa ka presidente gihatag ang republika sa bag-ong presidente nga murag limpyo gibilan og kwarta 5 trilyones rang utang no hadlok tas pamalaot kay presuhon ka man na ingon ka so ihangyo ko pamaagi sa imong programa ka ihatag na kong katungod sa Pilipino balik kitang tanan bitaw ayaw tagtuo sa usara ka ang gulo ang social media. Balansihon na to. Ayaw tangad to kay mudapig ratas sa kapilido. Ang dapigan na to ang Republika sa Pilipinas. Tarong gani ka, maayo ta, yabag gani ka, presuhon po. Ingunan lang ta ito pangununa. Tinoon. Congressman Edgar, salamat sa imong time ha. Kay Moraga. Mag-ampo tani. Agad sa isang kuwan. Salamat ni mo kong. May buntag. May buntag ka. Si former Summer Congressman Edgar. No? Bida, tinood bitaw,
Sakto to, ingon ka to, iyang ending ba nga? Ay, tanawa na usalang kalinya. Kining uban mangon magsigig. At tungod ni Tatay Digong. Ano ko ta, nagtatay mo mailiw, mo kukusas bunyag. Loko na. Alas 8:20 na before sa commercial break ato sa ning ubay-ubay na di akong agawon nga ambungan pero buyag. Ang hippie nga kinakusgan nito sa Badjan District Hospital si agawon Aspo Agravante. Unahon ta rin sa ubos be. Ayay, this is June B. Matay na abot na naglain-laing. Siya og iyang kapikas ang pamilya na abot na pikas nga bahin sa kalibutan. Si John Verside og iyang pamilya matay kita ko gahapon ng giga. Amping John B niya enjoy sa laag yun mayo. Giga. Kanya amping mo diha kanunay ha unya si Kap Romilay. Special session kuno aron matrese na ang Gatchalian Black. Murag inana gyud ka posible karon ha. Unya Marisol Junior Molo matut pa hinay ang audio. Murag na okay na. Okay. Unya si Kap Romilay gapon. Welcome back. Missing in action ka boss. Tinaw nito. Murag kuan ka na ang pahinga kay igo ko tong kuan sakit sa manok kanang sipon ba. Alberto Owano Sino, salamat. Jote na day ka. Salamat kayo. Di apay usa si Olinar Tusumos. Matod pa rin paghilo mo katarungan ang Alan Peter Cayetano. Tintarungan yun. Isi lang. Murang yung buyag si Congressman Edgar. Isa ato kong pikas tanaw Way gana tanawon dire. Yang ibuyag si Congressman Edgar. May butag sa among Mayor Jolie Flores. Mayor, morning na mo. Mag-abot dito. Ilang tawag na niya ko nimo. Si Mamatid Samante Mondero. Good morning niya sa Bourbon, Cebu. Morning, ma'am. O niya si Boss Ludwig Umiga. Boss, morning yan po ng times lahat, ha? 7 to 9. Pauwi ako kamay kay. Na ako importante ang gilakaw ni Pras. Naigo ko sa ubo. May gani kay wa maigo atong RAM ka lang, di ba? RAM, tanduay RAM, di ba naman sa una? Rayoma, hubak, og malaria. Akong igagaw, akong kasunilo, ang magdayong Jigo og Leslie Navaris de Lumbar. Morning yun, Jig, morning. Onya, si Ma'am Sonia Villa Flores 5, good morning ni mo, Ma'am Son. Onya, di apag yun si, ayay, great ko sa akong kuyog, si Doing Giolo. Jener, play na naman akong kantang may klama ka niya. Kisa may kuyog ni mong si Giolo. Ulba sa na imong kuyog na. Muraga, di pa kanitang ha. Si Agaon Aspo, murag tuas badjan, unya, mag-opening na human sila og flag racing ceremony. Siya may mo lead, may mo kanta. Di pay, ayan pagkini nabiyaan daghan pre. Si Boss Nantilada. Ayay. Boss, salamat kayo si Boss Nantilada mo nipolin ako sa taas-taas yun ng mga adlaw na, boss. Salamat, boss. O niya, magtiyayong maani akong ambungan. Si Lee o si Nanit. Masikampo, may buntag niyo. Dodong Alvin del Socorro, batang piti-piti. Morning, Dodong. O niya, si Dodge Litrada, Soroy Modernis Bayawan. Salamat, boss. Pasing laag may diha niya, ha? Marag na hurot-hurot na ang katungwa. O niya lang, balikan na ko niya. Alas 8:24 na. Inagbalik na ko si Byron na. Balik ko manani. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ug hatod usab kaninyo sa Life Extension Vitamin D3. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel, safe, sulit, saya. Time check hatod kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Upascor. Ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para
Hindi Pinay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Agay! Sakit kaayo akong tiyan! Diligid ko kalibang! Hala, luyan ni mo ga. Og delikado ana. Palit sa akong Super Fiber sa butika. Super Fiber. Ang bago nga produkto ni Life Extension Philippines. Na powerful detoxification effects gikan sa plant fibers, prebiotics og alkaline food. Likayan ang colon cancer paagi sa pag-inom og Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo pag yun, Imlisad og Life Extension Vitamin D3 kada humanog kaon. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa mahapsay nga pagkaliban, Super Fiber. Mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ready na ba sumakay? Sa Tugo Travel, pinasadya gid ang biyahe mo. Libre na ang 50 kilos nga bagahe. May libre pagig nga pagkaon sa tibok biyahe. Komportable kag malapad ang mga cabins. May legroom pa. Daw nagbakasyon ka bisag nagabiyahe ka pa lang. Magdamos ang mga aktibidad sa barko pamalipay ang tanan. Mas barato pa kung grupo ka mo nga magbiyahe. Upod ang pamilya o kon barkada. Sulit, saya, sa tugon. I-download ang Tugo app o kung kadto sa pinakamalapit nga Tugo store o kung travel agent. Safe, sulit, saya, sakay na sa Tugo. Ikot pa lumit man siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumit man siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Mas tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo ba, mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mancha. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mancha. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mancha agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Atong paminahon ang testimonya sa epektibo sa Vitron tablet. Pangalan o kumpletong address? Daday Briones, Kalakulabaw, Agono, Dabadisor. Ito yung Vitron. Okay man kayo niya. Kayo man. Naggamit ka sa Vitron tablet? Oo, Vitron. Kung di ko kasi, naunom ito anak. Oo, naunom ito kasi
isa po kami kalimtanon, mga naman po ako ang likuan na mahulog ito, dali na kang maka-imugog ng tanong humukman sa kaisang malimot. Limtanon kay ka. Pero pag take nimo sa Vitron tablet, naulian. Maulihan din siya. Vitron tablet mapalit sa mga butika o sa mga tindahan sa RSV Life Care Marketing Incorporated. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab-Gone, ang healthy makabog sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Makabog sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Misis! Gusto mo ng flower garden sa loob ng bahay? Ibabad lang ang iyong labada sa Charm Fabric Conditioner. Ka-bloom! Ang Charm Fab-Con ay may 3 flowery scents na mapagpipilian. Blue All Day Fresh, Pink Peony Fantasy, at Red Berries and Blossoms. Ka-bloom! Subukan na ang Charm Fab-Con. Bangong! Ka-bloom! Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Opascor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay kibalagiya sa mga mamumuo, mutahod sa gahom ug katungod sa mga mamumuo nga himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Opascor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalambuan gitumong alang sa katawhan. Wow! Kapwisko sa mga karne og sakto kay kilo. Ako ning paliton, Mari. Uy, di mahimo mare, ako na ning kinumpra. Tuloy ko sa mga gipalitan, B. Gusto ko maniguro. Daghan na lang binuaros di pamaligyan karne. Aron sigurado, adto palit sa Enzo's Meat Market. Ha? Enzo's Meat Market? Dili lisod pangitaon, abli sila gikan sa alas 5 sa buntag hangtod na sa alas 8 sa gabi. Gaasad sila sa Carbon Market, abli gikan sa alas 12 sa tungang gabi. Hoy, mare! Bay ano gibiyaan na ko ay? Asa na ta oy? Asa pa? Di mo adto ko sa Enzo's Meat Market. Enzo's Meat Market. Preskong karne sa Enzo's Meat Market na. Tana! Ang Enzo's Meat Market at timan ikanunay sa tanang panahon ang imong budget aghan gyud kang mapalit kay mao gini ang ilang tatak sa tanang branches nga gigatag sa tibok Subo kay nagbaligya sila kanunay sa presko, barato ug limpyong mga karning manok, baboy ug baka sa tanang branches diha sa imong labi na sa imong nahimutangan. Kini gipanagyaw ginuma ni Mr. Judel Reo. Alas 8:33 na. May montag ni kini ngiga ni. Dili ni ordinaryong tigpaminaw ha. Mao ba? Oscar Billion gini. Sir, morning. Sergio Billones. Matod pa niya, maing adlong Lunes. Kanimo, 71 anyos nako. Magdudong lang ko nimo. Okay, boss. O niya, amping o ampo lang ta kanunay sa kaluwasan. Salamat, sir, ha. O niya, sa atong nasod nga Pilipinas, batok sa mga polos nga mga namunuan sa atong republika nga Pilipinas. Salamat. Gikan sa Simala. Uy, salamat sir ha. Matay Lindogon. Wala. Ang profile sa FB ko mao ang usa sa pinangga ko nga apo. More Power program. Okay. Salamat boss. Salamat boss. Way palta sa pagpaminaw sa mga tulumanon. Sa tulumanon nimo diha sa kada adlaw pero sa FB Live panagsar ako kay agad bang kukon maka kita og ipalit. Ay, kasagaran sa radyo ako maminaw. Salamat ninyo, sir, ha? Salamat kayo. Sige lang, inana lang. Okay lang kayo. Salamat sa pagsunod, ha? Di pa ha, kanit lang kayo kay Murag. Mel, Murag, wala sa ni Kamang sa nera, Mel. Si Mayor Jolie Flores. Morning, Mayor Jolie. Unya. Kanit, ha? Kay, arin akong Byron Garcia, tataon. Tataon ko nung. Kay Murag, ubay-ubay buhol, eh. Hindi pa ay. Murag last na to. Sige lang. Alas 8:35 na. At itong Huwebes sa hapon, si Byron Garcia na pusas in town.
Matod pa niya, wagid sa kabantay ining kasuha. Ibamon sa ning kasuha, Republic Act 11313. Kaning gitawag og bawal bastos law. Si Byron Garcia, labaw panis bastos. Grabiha mo describe lagi. Sus, lalimang kag hasta ang pisikal nga panglawas ni Gobernador Pambari 4 og ni Doc Nicky Catalan iyang sawayon og tamas ginawa kay feeling perfect yung kay siya. Unya ang iyang igsuon nga si Gwendolyn Garcia mo'y pirtig yung pagkagupaha. Unya sa pananaw niya ang iyang yung igsuon si Gwen mo'y pirtig yung kinagupahan sa tanan. Sinagana. Unya tungod kay wa kuno sa kabantay kaluoy sa Ginoo murag isang piso nga gibudakan og kusukeng uwan. Naloko na. Napusa sa intawon ang hinganlag Byron Garcia nga super basto sa katilingban igsuon ni Gwendolyn Garcia. Pero ang akong nalibgan bastos man pero priority ni Dr. Aquino sa mga referral gikan sa Talisay Hospital padong sa Vicente Soto. Dok, may buntag nimo. Matag pa niya nga sus, nitaas ko no ang iyang blood sugar. Ngano nitaas man to nyor? Tangotos ka uwaway, manahan ka uwaw kabugiro ni mo? O niya, nikalit kang ipagkauwawan sa mga pulis, kipusasan ka. Naloko na. Di matabang, di mabakwe ang imong kauwaw sa kaimong kahambugiro. Namatod pa wagin ni mason og detention cell sa Talisay Police Station. Yan ingon pa nga, gimaltrato siya sa mga pulis. Nagpa-laboratory, okay na yung kayo ko no. Ang iyang laboratory result, ha? Okay na yung kayo. Pero nag-name pa, matod pa ha, sa DILG Secretary nga si John Vic Remulla. Higa ha. Tinood ninyo? Murag wa man kay bawas John Vic lagi nga. Imigo mo. Yan karon. Matod pa ni Byron nga. Nitaas ko no ang iyang kuantungod sa grabe ka init. Pero aircon naman ko no kang samsam gulyas. Tinood dito kasi aircon gibutang, wa kay butang presuhan. Kaya ba mo kung saan nga nun itaas ang iyong blood sugar? Sa ako lang ni pagsabot. Tungkol is grabing kauwaw ni Byron. Di matabang to yung kauwaw. Kabugiro ni mo. Feeling ikaw mo may laki ng sugbo. Tungkol kay igsuon mo lalay. Ikalit kag pagkawawan sa kapulisan nga gipusasan. Oh ba? Tanawa, nigawas ang warrant. Matod pa sa itong kasayuran ha. Pizza, G's pa. Sa Mayo. So, og naka... Tinood niya ingon. In fairness si Byron, tinood niya ingon sa kabantay. Oh ba? Katong kan Dr. Janos Vizcaino, bana ni Dr. Nicky Catalan, nakabantay mo siya ito. So, ditos, Toledo, dalig pa, kanang bayad og dito, bayad bagyo ka dito, kanang bisag asa nga treasurer. O niya, yung asa po tong huwis, nga, labindool, magkapapirma na kag-release order once na nakay-resibo sa binaya ni mong piyansa kung pila. So, Byron, huwag kabantay. 108,000 ang piyansa. Pagkapit sa 11, pangkit, amit ang mga pulis ng spaceport. Ha, pusas. Ang nag-issue sa warrant of arrest, mao po diyang nitaas ang sugar niya, kaya ang MTC, Municipal Trial Court Branch 1, Diris Mandaue, si Judge Jennifer Pipito Maniwang. Gusto pati nga suwes nga mudaot ka, maniwang sa kabayron. Resulta ni Monyor, tungod sa imong usahay, bitaw ka naman itong masubraan ka sa kambugero, believe kay kanimo, believe kay kasi mong kaugalingon, ay, nasakpan kasi di mayong panahon, napusas naman hinoon. Matod pa niya itaas ko no yung blood sugar. Naloko na. Kabiya gini mo ba ay ang
iyang mga description nilang Governor Pam, nila ni Doc Nicky, I don't know, ako ka bantay nga, usay i-share man ko, pasahan ako og link pa. Ang wala ko ibantay katong kang Dr. Janos Vizcaino mo na ato. Kung mo na nakihan siya. Nakaron, matod pa, pirtig yung pagka, og na malagay ka ng gitawag, anong kaning balaod nga RA 113. Kaning Bawal Bastos Act, Gender-Based Sexual Harassment or Bawal Bastos Law. Appeal ni ang cyber harassment. Mo tigihimong bayron ay sakpan bitaw. Ha, nitaas ang sugar ni bayron og kalit. Apan makapalibog Dr. Aquino diha mo ikaw may hari-hari anang Vicente Soto Memorial Medical Center. Unsa man gyud kanana ang naka-mahinlaki ng bayron nga imo manggi priority, imo manggi padali nga ang referral sa mga pasyente gikan sa nakalain district o provincial hospital, balibaran ba ng Soto nga wa pay bakante huwat-huwat lang sa diha. Pag-abot sa kang bayron nga laboratory examination gilabdag o. Way usa ka oras na abot na diretso sa Soto Dr. Aquino. Hello, kuna. Mota na lang may anong naabot na to dayo. Sa ato patingali di ay doktor, ang kanang mga bastos mo ay priority nga ma-transfer na nimo. Pero mga pobreng probinsyano, inutil kayo kay balibaran nga, way bakante diri Soto. Ano nakangilaan mo nyor? Nga karon, og imong basahon ang gipost na ni Byron naman eh, gidako pa nis mga newspaper. Laban kuno yung unya, taas yung blood sugar. Matay Byron, mura kagihilantan o kalitong kauwaw ba? Dili singon sa, nitaas yung blood sugar, tungod kay grabing kauwawan ang naitabo ni Byron. Sukli siyang grabing pagpakauwaw sa inahanong anak na karon Gobernadoras Kapitolyo, Gobernadoras Sugbo, then si Byron Garcia, dili gyud hantod karon makatuo. Naloko na. Mo ni naka-inotel niya. Mo ni nakapataas ang sugar. Diya, mahingon pa nga. Gimaltrato sa pulis sa Talisay. Ako na ibaw dito ha. Dami ko yung mga amigo pulis na. Na ako yung mga amigo po niyang nagtrabaho sa Talisay. Si Tiol. Dito kas aircon ay. Itonlo ko nun yor. Kitsa mga pulis ang yung nagmaltrato ni mo. Unsa mga pagmaltrato, gipikta ni mong itlog, away hugas. Sus, tanawan mo, matarikatag, maligmayo yun. Gawas sa mga video o pictures nga nakuha sa mga reporter, haskan, naghanang nag-share. Sumurag yun sa piso, lagi na, budak ka kusuging uwan. Muna diyan, yor. Ang ako lang yun, kanapitang sobra ka kadaog-daogan, grabiha gini mo. Kanapitang, grabe ka, si tawagan na ka naman. Grabe ka mabiay-biayon. Og na may bawal bastos lo, kinis Byron, labaw pa na mo ni champion sa tanang bastos sa buklibutan. Loya, usahay bitaw makaingon tang merese kanyor, gigabaan ka sa imong gidaog-daog. Oh ba? Mata pang Manoy Junior Molo, taas ang sugar ni Byron kay perting lamoy o ice cream. Hindi apay kang kapromi ay, sakto rin mo kap. Katong sige sa vlog, wa siya sakit ato. O na, Danior, ha? Mr. Byron Garcia, kanang imong kadaog-daugan, nga, kamo manggong mga Garcia, in fairness, ha? Dili, ning ubang Garcia nga, akong amigo na may Garcia katong, kuhaan ito, kanabang, taga Garcia Hernandez Bohol po, dili, ito parente nila. Amigo tong Ramel. Hambol ba kayo? Pero karing, gikang duling, katong lalay ba? Katong Byron pastang mga kanamo grabe kung gahait og mga dila. Ang resulta tungod sa kahit og dila nila si Gwen
Kisuspensor. Dili mo sugod sa masuspensor. Dili na tuho ng ombudsman. Si Byron Sigig pang pami-IBI anang mga tao nga kanang di nila mauyunan labi ng gobernadora ay. Mao ba? Nasakpan bitaw ngilan nga panahon gipusasan. Ingon pang gimaltratos polis bida. Pinagipikta nimong itlog nyor. Wa kay eskapoy pero ang conviction nimo atong kasong istapa. Naapa to. Nganong mingon manggulat magang sirip. Mingon ka nga. Sunod na nito kay bago akong kalimpyo sa akong AK-47. Iga, pirting haurag yun. Feeling haurag yun kayo. Kinis Byron, hanton karon or even until 2028, labi nagdigyod ka baos. Mao ba? Magpabilin gini siyang mura siyang irong nagpaghot o ano sa matagak ang buwan. Alas 8:46, balikan ta mo man ani. T-Buy, ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel Safe Sulit Saya. Time check hatod kaninyo sa Hex Bio Food Supplements. Time check hatod kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Upascor. Ang atuang immune system kusog kaayo kung healthy and digestion ug limpyo ang atong kolon. Ang maayong balita na anak kita og super fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Epektibo kaayo sa 2 to 8 hours gikan sa pag-inom, mugawas ang hiko na dili dapat nagpuyo sa atong lawas. Para sa mas maayong resulta mo inom sa super fiber 15 minutes bago mo kaon pamahaw sa buntag o bago matulog. Ug ang life extension vitamin D3 pag umanug kaon. Para sa healthy and good digestion, mag-inom kada adlaw sa super fiber. Mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3 mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun, magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba. Para naman hindi na sumakit ang kamay nila. At para na rin, bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba.
Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad, hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Charm Fab Gold Ang makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sabay sa loob Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Ang makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sabay sa loob Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Mga misis, may pasabog na hindi nakakabingi, kundi nakakabango ng damit. Ka-bloom! Ipinakikilala ang Charm Fabric Conditioner. Ang Charm Fabcon ay may stay fresh technology, kaya damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Ka-bloom! Subukan na ang Charm Fabcon. Bangong! Ka-bloom! Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid White Rose Papaya Wow White Rose White Rose Papaya Wow White Rose White Rose Papaya May glow up with a White Rose Papaya Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2 White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Opascor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay gipalagiya sa mga mamumuo, mutahod sa gahom ug katungod sa mga mamumuo nga himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Opascor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalambuan gitumong alang sa katawhan. Wow! Kaprisko sa mga karne ug sakto kay kilo. Ako ning paliton, Mari. Uy, di mahimo mare. Ako na ning kinumpra. Tuloy ko sa mga gipalitan, B. Gusto ko maniguro. Daghan na binuaros di pamaligyan karne. Aron sigurado, adto palit sa Enzo's Meat Market. Ha? Enzo's Meat Market? Dili lisod pangitaon. Abli sila gikan sa alas 5 sa buntag hangtod na sa alas 8 sa gabi. Gaasad sila sa Carbon Market. Abli gikan sa alas 12 sa tungang gabi. Hoy, mare! Bayan ano gibiraan na ko ay! Asa na ta oy? Asa pa? Di mo adto ko sa Enzo's Meat Market. Enzo's Meat Market. Piskong karni sa Enzo's Meat Market na. Tana! Ang Enzo's Meat Market, timan ikanunay sa tanang panahon sa imong budget, daghan yung kag mapalit, ha? Tungod kay mao gini ang tatak sa tanang branches nga gikatag sa tibok Subo. Ang Enzo's Meat Market, gipanag-iyan ang kinuma ni Mr. Judel Reo. Alas 8:54 oras 6 minutos na lang sa di pa tamo undang. dili daw ka chat di ko na ka message si June Carrion, akong classmate. Sa ato ang sa atong program unsa ka hinungdan, Mel? O niya, si Sir Dimla Francisco Jr. This Cambaro, Mandawi City. Mataywa pagin mauli ining normal akong tingog na. Sige lang. Alas 8:55 na. Balikan ako ni Byron, ha? Kinis Byron, dili ra. Api-apian kay kuhani.
Attorney Rupil, grabihan niya mo describe lagi. Naloko na. Nalukop sa nisag pangiha. Nainumdo mo atong kang Governor Pam nga AI generated man to. Unya, I think dito sa gobernador, unya diha atong mga SWAT, police, special weapon and tactic, police sa province, gibuhatan sa video, or I think picture, nga, nagsulo po si Governor Pam og SWAT uniform. Matay, pagkakita bayron, kiyanin siya. Usurpation ko na to. Ito yung unang pagkasupalpal ni Byron. Minor to. Minor kayo. Supalpal na ako na usurpation eh. Naloko na. Pag-abot sa Husgado, katawan sa mga taga Husgado, kay patakam ni Byron Kiha. O ba? Katawan, wala to. Minimal kayo ang impact. Nagpabilin pagyapon sang bastos kayo. Perte kayo pa mabuhay-bihay. Unya, wa sa kabantay. Nga, tingali na kabantay. Kay baon ni sa kanang Safe Spaces Act or Republic Act 11313 kanang o sa Rizal Tiberos na naghimong balahon ani. Kanang bawal bastos law. Bugoy ni Puslon Way Kumiga. Mata pa niya, uplok is the key. Una, sige lang niya pong PBI. Kutob sa iyang makitaan. Ang nagkugi og tamas ginhawa, may gani si Governor pa, muragwa naman mo, mangginano. Muragwa lagi sa tag nag-ignore lang yun siya. Si Dr. Janos Vizcaino Jr., mo ini kaya niya una. Karon na say, I don't know kung doon na naman na schedule ng arraignment. Kaya kaning kan doktora Nikki Catalan, schedule ng arraignment in July 29. Basahan kasi ang basahan naman kasi kaso ng tubag na guilty, not guilty. May ganun, not guilty, Your Honor. Walang na siya tagdakan to ni Governor Pam. Pero sige lang gyapong binastos. Tingali na yung mga iksong abogado na ano siya iksoon nga, gobernadora sa una nga sa iyang pagtanaw pertigyo kagupaha. Naloko na. Sa iyang pananaw, si Gobernador Pamila Baricuatro Porte pong batia. O ba? Katong panahon ni Gobernador Pam Baricuatro bago pang lingkod, doon ay nihulagway nga mura konog si Sharon Cunita ang gobernadora. Pero doon na po'y manaway, katong mga dumadapig ni Gobernador Pam, maingon po nga si Gwendolyn Garcia muragwakwa kaway kaduha. Mas basa pero dili man to ilado. Si Byron nagsigig yung vlog, siging panaway pami-IBI, nga wa sa kabantay, nga naibalaod, nga nasobrahan siya, labaw pas, bawal bastos lo ang gibuhat niya ni gobernadora o ni Doktora Nikki Catalan. Di ko mo to ang gigamaas, Byron. Kaya Byron, marang di man idot lagaba, kaya tuuban naman eh. Karon ang nakasalbar niya, si Dr. Aquino. Nalimot ko, first name aning, I think, Gerardo Aquino. At kay Doc, murag dili, pertin naghanang referral hagikan sa probinsya, di minyo mabalibaran. Si Byron, kikanas talisay, mo ba inyong isiguro? Naloko na. So, priority di, may pa di mga magbinastos gikas probinsya kay inyo pangatimanon dayon, Doc. Libo ko ninyo na, or wa ba kay, kananang, si tawagan kaning nagbukal nga hungog si Samsam Golias ani ang bana sa flood control queen nga si Ria Golias. O ba? Gani nila no. Tatanawa ron. Byron mo na amot lang kung nag-vlog pa ba kay Igor ba tong O ba? doble na. Dapat kay conviction na rin imong estapa kay si Byron numero matod pa sa abogado abogado nga mo'y naglaban sa iyang kliyente ni Kiha dito sa Husgado, si Byron numero 1 estapador. May budag nilang Nestor pa sa mga lator, mata magkita nila. O niya, diya po'y partner na ko si Awangi sa Smoke Time. Si Mamatid sa Manti Mondero. Pero wala ko yung oras. Pasensya mas kung tingin. Kung pa rin mauli eh. Nagbalik na lang ako. Basin ugma. Marang-arang na ni. Kay atong ipadayon ng bastos. Naloko na.
nga naigo sa bawal bastos law si Byron Garcia. Ako mga akong pasensya John ha, si John Carion, wa ko kabantay sa kuan, wa ko kabantay sa imong message dayon. Pero I don't know unsay paagi nga murag daghan man rin naka-comment basig naay sipiat sa imong settings diha John. Pareho tanawa lang ko sa pagbalik ha. Matan pa ni Sir Dimla Francisco Jr. watching you live from Cambaro, Mandawi City. Karma Israel, Oplokers Pamor. Ano diyan, Nor? Tanggap ka. Or, sige ha, pag ina mong vlog, na pa man. Naida kang husgado, mudawat ang kaso. Kapag-andam na pong daghang 108. Ako mga partners sa Master Control, silang Boss Glenn Tunton, og ang batang The Last Ball Man, Ramel Manira, among station manager, Ma'am LV Kanit, di ka na po, ang among Sir Chief, si Sir Chief Alex B, sa Engineering Department, inyong alagad o kapasaporte, gyapon may buntag. Inyong nabati ang tulumanon, Padayong Pilipino! Hantod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpabinaw. Tunghutong sa ato nga mga balita, gihatud ug gidalit kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kun Upaskor. Kadtong hutong sa ato mga balita